أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. Sadaqallahu lazim balasaun walagi gambar. Wah. Anak kekuatan 12 na pengmintan usik wala mirampai sagyang kutuan lokstan. Sabab pro na ayat na mapya na ayaman tanong nagyang kaya kakagun si guru sa Marantau. Wah. Are. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka Rabbi hamdal hamidin wa nashkuruka syukra syakirin. Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sultanik. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Raditu billahi rabba wa bil islam dina wa anta taj'alul huzna idha syi'ta sabla. Pengening ko Allah agi ang kutuwa kaya berarti ang mga watatanuto kambal luto na penggerida burun. Okay, na waya ko kegeridi ang kota kabati ang mga watauto na mga excellent suto. Itu na mga pipi kabati yan. Na pagnintan ko Allah aso ipentaguro Allah balas na may sampai kay Haji Abdul Malik si Kukubanian. Allahumma. Iman doon na bagu ragun amun jadid. Aya pipikiran tanon na upama kaso kapagintaw upama kaso kuba na pisungutan ron na aya kaya pakaranitan o kukubur na saragun inilalagtan. Upama niya nakasukubur kapagintaw na upama ka matataks ang kutwa kadakal akiginawa nga na ayakya pakaraning kakukapatay na saragun akaginawa akyaw saranggaw. Upama kasi ko budget akakan o manusia ko dunia na ayakyat ti maringkaw na sarang nenikan kaw. Na ayakatiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigin apakataling umako mga umata kanakuri ang kutwa masa aaya akapupetayo taw na panakaw. Okay no? Nakagiging kutwa pakalabatan sa umur ugiid na di maiinang ka umanusia. Di mainang ka umanusia, ka upadagang sa manusia. Nandun ni kaya gagawin niya, nandiyan ipag-istadiyan na ando man ay kapakalaban niyan. Nandun yan kapag-istadi, ino mga di, kirampay ako pa na mapita. Kauto. Sabagsan, na aya panggulaw laan tanon na di tanon di bagu-bagu. Aray siyang kupan sa watuo. Bapakulay. Di tanon di bagu-bagu.
Kagienan idiing gulaw laan igira asumyo le di subagu ragun o mga Muslim adita no di imbag-ubag. Si kuya maanan niya na kalalalansay o kapagintaw tanong. Nasuki papantagan tanong ko dunia aguso agama. Nasopan tagulo ko dunia na uman gawiin ng bagutano. Uman gawiin ng bagutano. So walaytan na iginatatantangan ta na dita di pag-istadya no anto na ibaguk man na hindi kurikta. So walaytan na tatantangan ta na tiga miyaro no chupintalian ano man ay kabagwiro na man sa pintan. Api so mga ba ikatay sila sa likudagan. Api aging kaya dila di katatanusan. Na dila di pag-istadya no anto na ikibaguk man na pedag. Auto. Kangay no nakagiya sa iko dunia na ayag na kabaya o manusia na di makambagu-bagu. Okay, na aya masakiton na so manusia na deabet tau lekilay abanian pembagui so agaman yan. Ayaw wala adang kaya dunia na umanagawin na maawat ka. Okay, na ayaw wala ano nga na mauri na umanagawin na makaranigaw. Nakapakay dinagiyang ko to adita no di ikang bagu-bagui ko dunia. Okay, na malubukun dala anak kamay ito sa dunia. Kaso dunia na dita no di periparaduan. Na umanagawin na awatan, nakaayaw gitu ko na perigujo manusia. Naso ano nga na mauri, nakanilipatan nanan o bakabagui. Na di nga kataw na umangka lumakad na makaranikon. Kata si kakak chairman, na benda madakalam yan lagi na wasyatan. Sekita no na lagi dukala lakaw ada antara siyan. Paling abenti. Ay pagabenti tano na sukubur tano. Napala-pala tano mata o sagyang gana na bunta lang ka na nakuburatan to malibutang narunguti ko. Palayatan no mata o sagyang gana nakubur na tanto masimpit. Palayatan no mata o kukubur Ami kayaw-yaw. Yan nga kubur, una na kanu na yaw. Neno ka mabububig man sa taalim tanong, nabatano pa katasan. Alala yun na ka na editor roon. Basta agama na kailangan na mabubog. Okay, na dunia na kailangan na matas. Ang kayo no, na basta dunia, napiyasakan na dito ang gusto mo. Ilang man lagi mo ito mga buhay di mentay sa Korean? Aron din nakiamuga. Ay. Napumasa man sa side binian. Nakabayan na continue. Katagyan kaya miya kabubuda makasapulo raw na kipsilidian sa giyong kutuwa. Lagi mo ito ako Kardu. Na din na miya nga maranaw mo miyukal. Ay. Kamada kala sunin so kaya di ini na mada kala marana wa gumiro ka. Narigori Allahu Akbar. Na so kubur na piano tulo nabi. Alima ako matanusan. Pagin tanong ko Allah libre tanurun wallah. Piano tulo nabi sallallahu alaihi wasallam so kubur na andi katagu no manusia natambunan na andi ne kapaka pentagu tambun agus tiambunan sama no to me street na andi ne kay street yan na pagampagan dati guna biya kaulawla nang gemaw ang kutwasyaw pulau siyaw ni pay sisi ko uba gen kakaasa ko pa winaloya no. Siyaw pulo agus siyaw nipay. Agyang ka na nanipay ko kuba na bida agus sunipay sa dunia.
Kenapa lagi? Ayah pun bidak niran, ayah pun pelagi dia niran na ngaran. Okay, na susunan nam bida sa susunan so nipay si kukuba. Bida. Ngay dong. Bida sa susunan. Inano yung nabi agyan ko ta siyaw pulaw siyaw nipay na ayah mga buntal yan na umanisati man na nipay na siyaw pulaw siyaw ulo niyan. Double nilay sa dunia. Oh. Na umanisati man na ulo na siyaw pulaw siyaw ataw kaiyan. Na umanisati man ataw kaiyan na siyaw pulaw siyaw abisan yan. Nagyong ko to siyaw pulaw siyaw abisan yan. Nalabatan sa isa. Napakatuga na ko dunia. Nataman sa bangkitan sa dunia na din na pagtupa mumulan. Okay. Siyaw pulaw siyaw. Ano mga didikil lang sa manusia? Kata yang mga bainay sa inyo kasi na di mamipi. Yan ay naman di sila ni mamipi. Anamilera na dernog apugukita. Yan lang usiran. Ini kalau kira na dernog. Akan na berpekabuta. Adita pa na matatanuan ni ulurong kapalayatarm. O ay, ino mga digi ang gaya pagakuha. Nakapendula dernugay antara sa mga dini o abente. Ada penabumpa kato ka. Na ikala ko ba Miya lagoy. Ay panda pataka kukuba. Adi ka pa kapalawi kay nalang ang gaira na miya katwato abentong. Siyaw pulaw siyaw ni pa. Inusakan na mga pagarigulayo, ari haji muslimino. Inusakan na wasiyata ka na Manutanong alinan. Ay pitiro ako na manutanong alinan. Na ayawaraan tanong na igira na miyatay na maabdos, makapan, na di pa nagun siya gapas. Oh, tugun siya sa gapas. Tugun siya sa gapas, sa ngirungian, sa ngariian, sa matanian. Yan nuro na ng tugu, tigiran na may kuwan na siuldo na nipay. Mga kalilipat ang kota siyaw pulaw siyaw nipay. Na suldo niran so lawas, na kanamirang peluluba ay pasuangirong ka. Namirang peluluba ay ngari ka, kasunsyutin, iran pelubong. Okay. Namirang ito kailangan. Na inutos sumiyatay, na inabdas paganay, kakagya, agya gaya kapatay, na igira prigun jo manusia, na aya starting na pagabdas ndaan, na gubu pagpigui. Okay. Igira ko nanap ke seorang igira, kapegu ni randa na kapegu na gubu pagabdas adi, ka aya sunat na pagabdas na gubu berigu. Oh. Yuti sunat. Lagi mamu ditanu di kapegu. Abes tak apa pegu ka. Melagi do sega pegu sa baniyo. Sega pegu sa rana-rana utano. Anta kapi ada kapegu. Na ayan na sunat na sadang ka pa nakabasala sa lawas ka, nadang ka pagabdas. Giti ko kuman. Benda din na pagabdas sa nakatanong daw, igira pegu ta. Oy. Da, ayak ko na siyampo. Oy. Nama pasan na mitir siya gitu, mitip siya gitu. Dede na kuan. Na ditano katawan na sokarigu na dua. Perigu ka uyag-uyag ke, perigu na kaaginawang ka uyag-uyag ke, perigu ka miyatay ka. Na sokapigu na pedenan sa kaperigu ko lawas. Ay na ada nga pagabdas. Oto. Inano yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, anda dating yan manai ikapa kagemawang kotwa siyaw pula gusiyaw anipay na sukma na sukadedes selan umiyatay na kelebuan. Na kalebuan na pagpakala sulabunian na makala na ayap man ang gumawro na miya kalala baus. Yuti bitun sa Syuja'ul Aqra. Na miya kay tabi-tamati gunabi. Nabi akalin na linagilawas at tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na adi ka pakagumawang ko to Syuja'ul Aqra. Ino bitu na Syuja'ul Aqra. Oh. Ayaman na Syuja. Ya kawaraw-waraw. Betul na Aqra. Nagito sa baos. Niya kawaraw-waraw baos. Ha? Napadapati nga mga pagkailay tanong sa dunia. Lagi nga mga buusa, lagi nga mga salida.
May lenyo sa ating mana sapi na pagamalukaniran. Sa ating mana karabo na pulamadaniran. Ha? Namiya kay ito yung ulo, ano man yung tika pagkulamadaniran mo sa ating mana karabo. Na ay panda pataka, akyas sa latangan niyang kukuba. Da padiw. Owa. Na kanama niya na tingo nabi pulamada sa manusia. Kakibedanian. Kibedanian. Sa ayak kakibedanian no na ataman sa di mau masuk bangkit kamang kita ko dunia. Masusabitan ka dinuto. Owa. Gina ni kadua mi aloy. Na ikatalo mi aloy ako masih kukubur. Na ayam anan niyan na sopat tarugu kuba na kepuna na mabeger apoy. Sa dia goto apoy na ayak ka kepadugian na amay ka bangkit sa dunia. Gina di sama pakailangan ditanu di meri parado bagu-bagu tanu. Ah? Ditanu di bagu-bagu. Nah, ekapata tigu nabi kau makukuba na oman mau masuk waktu na lupitan niyan so tao. Na mapasa jua waktu na lumamakap man lagi utak ko masih kuasa diyan. Na mau masuk waktu na gumiro pa sa kuba na lupit niya man so tao. Sa tama nuto sa dibangkit sa dunia na pelupit niya yung manusia. Oh. Fala tagurrannakumul hayatud dunya wala yagurrannakum billahil gharur. Fala tagurrannakumul hayatud dunya. Atiku Allah. O baka umaakal o dunia. Baka umaakal o dunia. Wala yagurrannakum billahil gharur. Nasuki papantang niyo ko Allah na ba na makatambang rakano. Ba na makatambang rakano. Kailangan na sana kau din sudi nga di kandagang. Sana kau sudi nga di kapagupisina. Sana kau din so yung ananya na di nga di kanda to. Sana kau sudi nga di kapagiskwila. Sana kau sudi nga di kambasok. Okay, na benuyang ka espesyal. Ayam ananya na pakakandang ka sa project na sumpantang uji ko Allah Ta'ala. Wala yagurrannakum billahil gharur. Bebedi na mabeloy sudagang naka rending akalipatan ka sa Allah. Bebedi na mabeloy sa opisinang kaarending sa kalipatan ka sa Allah. Bebedi na mabeloy so ayam ananya langwang tama na ka arending sa kalipatan ka sa Allah. Ang no, na ayam ananya na siko kapit tayo manusia. Na pagwitan siya kukuba. Nasa kubur na imma kana rawda min riyadil jannah wa imma kana hufra min hufarin niran. So kuba na dua-dua. Mula landeng mo naraka, mula na malamaw surga. O ay. Upama kasukuba nga ng beloy, ang landeng ko naraka. Ino ka kilandeng ko naraka, sabab ko mga watakan. Inilang ko yakan siran. Nagiga ka pa ka na naraka, kantunay sino mga wataka sa mane. At na yung di Facebook, at na yung di Mijuki, at na di papasyaw sa iligan, okay, nasulok siran, natatama-tamaan ko kuba niyan. O ay. Tunay labi talaga mga wataka. Eno kay di kilandeng ko naraka. Natingin na kanya sabab ko karuma ko. Dirakan kedalungan. Ditamakap sembayang kakagisakan panini pangraringian. Ano di ka peliwakan na ito betay ako din. Di ka peliw. Na, miya lang nga ko naraka. Tunay man ito bisu ni karuma ka. Tinada si misis na bebeguya kaya kawin ng api nga rumah. Owan, gitu mga ibarat ya, mga example yan. Nah, wala yagurrannakum billahil garur. Uban na makatambang ka no sa kipapantag ni wala ka. O pa makasata galug na sekali ikawawa. Owan, ani kawawa ka kunta faridan wahidan. Nimbali ka tarang bisa kukubur ka. Nalang wana minigan at sa dunia. Owan. Wataaka, karumangka, tamukaka, walaingka, nganinjan, na miya din so istoryar ka na sana ko manadiw di guna. O ay na, wida akala na, ayak katatago ka sa diyang kota kubur, na ayak katingo na tama sa libangkit sa dunia. O ay, miya ka na ka dunia. Ino, ayak maana na nagyang kaya sulda miya ka, lapisang giburagun, na ituro nagyang kaya ayat, awala yaguran na kumbillahil garur.
Uban na makakalar ka no. Ang kayo no, nakagya katawan no Allah as kay duan yan. Kay duan yan. Ang kayo no. Ngayon ka di duan yan, siksaan ka, na sumya kakadar ka na mapipiya ginoon yan sa liyawaw. Ari kakasagupan no. Subhanallah. Ay. Ayay kalima ko makukuba na sumungkar. Kata ni bunda lagi ngay mungkar. Pianutul sa kitab asumungkar na nabentulian. Ano ba kabagayan na? Lagi din daw ba kabago taon na rito so sali di apia si hula ka na niyang kakanang agi mo taba kabagayan. Lagi daw to bakbagitor. Owa. Na imbak-bak yan sa ulo utaw. Ha? Na andi kibak-bak niya nun na ayakap kigil dia na si ikulupa na labi sa pulo ka anda na awalay kapuro yan. Kapigil dia na rin. Ha? Napindis ka sa itong mga ulama. Ino to batan to mabagar? Di. Kenapa? Kagiyan ko to ayamalan niya na bentulumungkar. Na aya kayaw niya na tigo Rasulullah. Na peluluba na ka pinakamala. Apalaw sa dunia na ibatan kaun. Fadaba dalikal jabal na direk na sopalo na mimbulian lagid. O silo pinamya tunag. Oay. Akaya wag yung kuta betulian. Na igira a ini kula tumungkar. Na aya maso ulupan ng gepa-gepas sinja kalaka. Oay. Na bentul niya na kigil-gil kami mulia gepas. Kaya nak yan sang kuta bentul waya makna niya na muka. Ya Allah pengenin Amerika ya Allah. Lidasem kaming kalangun kulangun wawida akan kukubah. Bugamina ni waya. Na ay ibu kata tagu biru. Oay. Kenapa tatawi kagi sunat? Ay gila anap sembayangan amiatay na sunat ap kilay. Ngayon na yuti glambelo yung natuma kumada kelata. Oh. Agi sir kita no na kulang bulan. Na di di sembayangan natay no ba kami akan ubusan na mo tudo. Ari nga ba kataw yan to ni maulaw ni di sudi niya ginaw. Oh. Na. Kagi na ko sambayangan no nabi. Allahu Akbar. Kaya ayakapya o kasambe ni kumiyatay na piyakat tanad no Rasulullah asad sa tawang yatay na sambayangan nagyaw ta sambayangan na tigo nabi na mirampay sa 40 akada kaliyan na may kapliw sira na tigo nabi na rinilaan dilo Allahu tamyatay basta mirampay 40 kailangan na basta na miyatay begitu nga. Ah, 1, 2, 3, 4, 40. Di ka isul, di ka nisubra. Ariyo. Na di ka manutuswa. Ah? 40 at tigong nabi. Nasir kita no na mapanood na isang masjid. Tag-50. Ah? Tumon yan, ito kakasari, kakasangupan. Okay. Nasulit siya masjid na tigin na rin. Minilista ko mo. Ay, so Allah, kita alam. Lagi na. Nayaman na nila mapano-pano lagi sa bayang yama. Agi katawan na kabaraman. Oay. Naubo na sulod. Agi simbayang. Apa na nakumpan na tingin na kapi anak. Ginag-ginag sa siyama. Oh. Next takad ninja ala nagpapakayakuan. Sabi nga nakaukuban yan. Ha? Gito, mga isa mo ito, mga ibarat. Patapulo katawa tigo nabi. Ang makasambayang kumiyatay. Agi ko tapat puluh kataw na da aban yan dusa na illa gufira lahu na amay kapliusiran na mimbeluid na tao ko surga ang kutang yatay. Ay dapat yun. Eh mataw sila kanigibtan ito di ko panpanukay. May nga si Bapak Kadibdul Malik. Nasa mga bayi na meeting mo sa kwarto na pisimbayangan niran magusalatul kayo. Nang guna na uwang kapya-pya ko mga sembag ko mga malaika dinasiratan mustaqim. Pilihatan na ka. Ah? Siratal ladina an'amta alaihim. Ya Allah, ayakidin na kaki Bapak Haji Abdul Malik. Si kuwayam ano niya na kuburian. Na nagidadano kaya pakadar pa o mga nabi ko mga kubayran. Kailangan na kita patihan na debir ta na kaki Kadi Malik. Giti sambayang ajinaza. Oh. Namapasa din ito.
Ay sa akin na usno na adli gina ko na kay mama ka na dikiti na Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tingin na ba na kisya ginegon? Kenapa hindi ni di semeja di mata? Ito na ini jenazah. Dindi ni di mana kabir. Oh, ano mo na ikapakabati ata? Tatay-tay mingan taong sungya ito, nasibo ko yung hinan, minigoyaw niya na lima niyan. Na kailangan na dita ro di dua. Allahu Akbar. Na kailangan na understandingin ka so pagunot ka mga wata yan ito. Mga pagiwataan yan ito, mga tingadiyan ito. Dadi ka gege-engge na. Nabati ang pipiya. Sulang manabantugan arko Allah. Ar-Rahmat saling gago na gumakalimuon. Dato kualungan na mauri. Ya Allah sekabi pengen nami sekabu isimba nami. Ihdinas siratal mustaqim ya Allah nang guna na uang kasih bapakukuban niya. Yuti iba pinini at karo. Siratal ladina an'amta alaihim. Lagi nukiang guna na uang ako mga nabi. Na pendibirta nga si kukubur. Napapasan ito. Na ayaw maana niya na ginawa ka mana. Allahu Akbar. Nasilawat ka man. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Atau naman ito naman ipiniyatan na ro. Bangka kanilipat ya inalu yung nabi. Asadin sa tao asalawatan yang sunabi. Sama ka 10. Nabi 10 ang kuta salawat. Patapulo ka no. Lagi yung kuta kaya salawat yun. Nakukumaskan yan ni sumyalawat. Nasaan sa tawa salawatan yan sulabi sa mga 10. Na ini-promise o Jibril alaihi salatu wassalam a-promise sa kanatigir manai asadin sa sumalawat terkasi kusalungan sa ayam anan niya na maka 10 na promise sa kanatigir. So umat ka na may kapagukit ko siratal mustaqim ka 3,000 ragun ito akatiya ipaukitan no sang uto lantay. 3,000 year na promise sa kanatigong nabi Jibril asan ja salawatan yan so nabi sa mga 10 naruran na kan siyang kaya papakakan na ilayugakan nasa prakmata na dudun sa bala yan libre ko siratan mustaqim algo to salawat to sa tawat tigway maanan yan na Mikail alam mo na ibigay sa pamagay. Hey Muhammad sadya umata ka salawatan niya na mga 10 na pramisakan makatindag isualo nga na mauri nasabin sa makainom si kulawas sa ka at na paridiro na bisa alungan na mauri nasabin sa makainom ko paridiga sa kabu na dayon sa dayon na din kawaw na pramisakan ka sadya salawatan kanina mga 10 na makatindag isualo nga na mauri na kanaboy sa ka kasumagbaho si kulawas sa ka na apian de matatang sa alungan na mauri na pag-inom ang ganun. Marami siya na. At na ibigaro na ay maanan nila Israfil. Hey, ya Muhammad, katay mabuso promise sa karka. Hey Muhammad, nasabin sa umat ka, asalawatan kanina mga 10 na promise sa karka. Makatinig sa alungan na mauri. Na isududa ka na uluwakan ko kababaan waros. Isududa ka. Kaya man na pag-uyagin na sa uwan. Israfil. Karkayan sa tulong-tulong pag-iupan. Sangga ka la. Oy. Na iupan niya no to, nataman sa nabi na malaikat na launo tuguyag. Na di ka uyag Israfil, alaihi salatu wassalam, na di niya pag-iupan. Sujududa sa kababaan waros. At igwala puro na ka nagyaulungan na iupan nga. Tina ya Allah, dia kendin ibayaw luwakan sa taman sa dingkarakan na pakinag asosyal lawatan yan sa Muhammad sa 10 na pakinag na karakan na indulu kusurga kayo panakalusang gagala. Natigo Allah, iyo pangkan sa gagala kasan sa ummatu Muhammad akya salawatan yan sa Muhammad sa 10 na pakidulugang kusurga. Laman na rin kalayar gagawin ito salawatan.
Na pinapati ka man anggota 40 apalin ito sila mata. Owa. So kaya na kung malak kulmaut. Natigay na Muhammad nakatema mo supramisa ka. Sadin sa umat ka. Asalawatang kanya nga makasapulo. Napramisa ka na amay ka kumasugin niya kapatay niyan. Nakuha ang kusunyawan niyan. Sa lagi didno kakui ko sa niyawa ko mga nabi ko mga rasul. Ini promise ko na malakal mo. Ha? Ipano pati sa iyo ko tako, nasa pulo. Naiginayo, kanaba sa pulo, kapatupulo. Di niya sigurado. Asi ka di mali, kanaya maana nila, pakaukit ko sirat sa lagi nukilat. Na niya sigurado, pakainom ko lawasay, unabi. Na di niya sigurado, inulong ko surga. Na di niya sigurado, kaya pakaukit yan sa kapatay, na lagi mga nabi. Nagito, gilo ka. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Napatapulo to salawat kapatapulukan. Naginaw pa sa imam. Allahu Akbar. Napaduap man. Nagyanan. Aya maanan niya na ipagunutiyo ko imam. Ang kaino, na aya ikatalwa takbir, na ipenduwa sumiyatay. Na aya mo allowed na ba sa Arab. Di ka ba kayo sumaranaw? Napadiyatang ako Allah Ta'ala, ya Allah, nasanja dua imam na aya kong dua kiyama. Aya kong dua kina. Ano ka pa kayo ngumantan sa mga bayo? Andiyan mapadyan na seminar tanong. Tato na, hindi tanong sila na pakunto din nung. Hindi naman na maubay ang hindi siyang upan na mata pagpagkatagin sa ko. Uwan. Na. Na miya ka iposira. Naitaro sa kamane. Miya ka na ilmo ako kuha niyo iman to. Nato ka birop man. Ay katalo, Allahu Akbar. Namakatangkabir na ayasuwa ng imam. Napanduwa. Nasuma mo manakagida baon na miya ka pangadi. Napaliyat ta nakaya Allah na sadya pang ni imam. Nagito ni pang niyami. Ugay na wala katawa na kaduwa na tunto lang. Sarili nga. Para sa girutam niya wapat. Sarili nga. Nayabtero ni imam, nagiro si imama. Allahu Akbar. Rabbana gfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Ino kaniyang tuntula ayatan nung kipumang doon. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu al-qabrahu rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al qabrahu khufratan min hufarin niran. Allahu Akbar. Ino panagi so imana mag nagyatakbiri nga din niya nindu. Benda kaya lang nang wanudusan ulang wanudusan minapalayang kan pakada. Wa tawaffana ma'al abrar. Ya Allah, pakatali mo maangkar kami so kapatay apipiya kami. Nangiro ka man. Allahumma ighfir lana Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ya Allah, rilaing kaalok sa miya si Haji Malik. Warhamhu, nakalimu nakas kanyan. Wa'afihi, wa'afu anhu. Ya Allah, napakadayang kakukuburian na gumaaping ka, ya Allah. Ginani maana niya. Wa'afihi, wa'afu anhu. Wa akrim nuzulahu. Ya Allah, pakislas la anak kakukubanian, ya Allah. Wa wasi' mudkhalahu. Ya Allah, pakaluan-wagang kasukuburian, ya Allah. Wa nakkihi minad dunubi wal khataya.
Ya Allah, nalimpiwang ka na sutiyang kakulang wano kadustaan yan, ya Allah. Kama yung nagkathawbul abyadu minad danas, lagi dedan, okap kelimpi unditan ni igira pinikpian. Amang ningko to siku Allah. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah. Ya Allah, belu yang kasukuburi Haji Abdul Malik alam-alama usurga, wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Na ya Allah, pagarap na mereka dingkam belu ya landeng ku neraka. Allahu Akbar. Aida batiu. Kailangan lagi naso imam na katawan niya na yaryo. Katawan niya na yan, kadwiso di sa dawa din niya di pamang ni inkwalo betul lah. Oh, ayah kata ya, na bersadawa niya ni pamang ni natai nama Allahu Akbar. Ya Allah, mana pagi bukan kaki rarang ni Allah. Ya Allah, na sudia katiran na gue naki begak yana. Sakni mapikiran na. Di mana tu pakai kailangan na ino ta pemimili bisa pakai penduan kariu. Lagi yang ketua ulama ami, ulama tanu dia ngepanggiluin jumaran yan. Ya kalala kalilingu jam municipality Pantar. Ya kada-kada kalau semangat tau. Sekami gist apa lecture. Yang apa pasal kami nanda ke ustad dua ka. Nadi pengakuan dia gitu ka ustad dia tahu aku. Nami dua natina amin ya rabbal alamin. Allahumma bebuda malima kami notusna Allahumma deget tosannya ni subatiano. Oi, na magubay kami kay dari day. Atau ni si dari day. Magubay kami. Allahumma nakagiyabot teman-teman namin ni subatiano. Allahumma alhamdulillah, Allahumma barik lana fima razaqtana. Wa qina adzaban nar ya rabbal alamin. Alhamdulillah, natigi yung dari dia mapian. Ganda nundu. O tayo gitu ibarat ya. Kailangan na bubuso penduan na katawan niya sui penduan niya. At ipaka pendraibir na kanan niya katawan sulalang. Ay di ba tiyo? Na, mapasalit man na ino ka na ipagino nga si siya sa mga bayi. At pitero ka na gapa kaya sabo yung aniran si Haji Abdul Malik sa kwarto. Nag-isuin niya na. Napapasalit man na, takabirap man sa ikapat. Allahu Akbar. Nagiraw mana Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya pasal macam ya. Diga udah pendua. Oi, ka uranangan no. Di kan udah berdua. Ati yang koto sambayang napalin itu dua na. Ati pelipitan na bilang. Oi. Ini duma di tengah dunia. Ani kira kuana nana. Wakala rabbukum ud'uni sama ne pelipitan na maju. Biati asiku sambayang di. Ayat sunat naruh pendua tau siku ubah. Nah ayat pernah sunat. Na basta andai kubur. Na upama ka anu pernah kepar na peteling susah katau. Peteling merong. Seko bipura dua. Nada na peteling berat na kaya tamunan sukuan. Kubur ami istri. Na tindig subaka pendua. Na penuh kepar na ta'lim. Lagi du Nabi. Ini lebeng soal kaman. Nada na ta'lim su Nabi. Na kubur dua. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu. Mga bangsa mi, yang kaya pagaritan na uwadin ada ni ron kasuatan na irilatan ron. Dekadeng zaman ito mau mga malaikat. Oh, mga pagariku, yang kaya miya wapat na mapay parangay, na panginiing kurkano, asyiksi inyo mapay parangay. Ngayon no, napatakata wa asyiksi, nataw ka din mo surga. Gina, betul ni medang nyo ka nagubuhan. Kedua, na mga pagariku, na ayam ananian, nagyang kaya pagaritan nung namya katega-tegas. Iman to namya de sa dunia na transfer ko kuburian. Na teuli man sa kubur, na mapasad ni pangitan no sa daan. Giti siwin. Ayam ananian na sanga na kiyo nutan na namya wapat. Na tayo dua tanong. Oway.
Naso imam ada suyam tinggal kena ko niyo si India nasi ko makan kuting ta. Benda ko niyo si India kena ko. Ati nama pion na yan. Oy. Begini lagi sami gepun. Antar nusi kena gede dengan kasuku ber. Karo ka petik ling sang kuto mga tao. Ada batu. Nah. Ikadua apangulaw na ang tanong ko kasembayang ikumiatay. Na ayam ana niya na benar din. Kailangan na talo ka sa apo. Oy. Aya akapekat talong nakasaap na igiramada kal. Ate o talo kano. Tunu-tunu kay nuru atalo kat nga no matalo ka sa apa. Baka dunay mi peride lagi kano yung kubra sa ayuda. Oy. Di kenapa aya buka kita kaya sunatnya na talo ka sa apa nakagitan to amada kala. Napakat talo ka sa apa. Oy. Naupama kami kay tito kanu guna din yung pagkatalo. Siya pakano din. Oh. Na panang gila ini yung naubak ka no makasembayang sa miyatay apipipiding ka no kamakaro. O, di ka pa kay? Abang ko natakbi Allahu Akbar na inipipiding ka no. Allahu Akbar. Nagumigiro kasi apipipiding ka kay dita kata nino ka mamutu pipipiding. O, dita kata na dengan niya beti ya. Ati udah kakapasa di satu room na ino karuto kakagi. Oy, wala ron nakapusak eh. Ami yang buhay ka. Napagin ang Allahu Akbar. Nami at titi na tingin na sila manay dito tagabin niya malagoy sirang. Tsaka bilang ba tumitin. Adi nga katawa lagi nga iya duiso di mimbut na lang siran miya lagu. Oy, di ka pa kailangan na pagilay ka. Tatantangan na kaging mutakwan Allahu Akbar. Ang kaino to na ayasipat at tiguna biyumiyatay na pipipidin. Na ayasipat to uyag-uyag na miilay. Naupong ka pipipiding na susambay ka na maatay at tiguna bi. Kailangan na ari. Gilay ka ariyo. Na aya pa na pagilay na ka na 50 degrees. Saya busuli matanga. Allahu Akbar. Oy, di ka pamangilay na. Oy. Abang nga peraya sa mata aging ito si Samuel. Oy. Mata lagi ini karena pagilay niya jiran. Awa. Iswallahu ta'ala. Yung ngay mamu mga sambay ang tanong na benda niyan niya wariyo. Nah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na siyang bayangan niya ng kutamiyatay. Nakagya ko tumitindig sa Rasulullah. Mili nga, initong pukutan ng Biblia. Oh. Na ayan kaya takbir Rasulullah. Allahu Akbar. Namili niya sumiyatay pangilo siya. Di ko sumiyatay. Tintangan nung Nabi, tigin na yun mga di, piyuli ang kapkili ako. Oy. Natumya kabir peruman yung Nabi. Allahu Akbar. Namiya gilo siya man yung sumiyatay. Tumya rin yung Nabi. Iwa mo ba karaya Rasulullah? Tigo Nabi niya ginaw. Oy. Doon bisa rin matay aging kaya siyang bayangan niyo. Tigo Abu Bakar di, kas kami luminigung, tira-tira, di kukaw. Oy. Nah, Abu Bakar, buka kau naging ananakuan yan. Ano tiyan? Buka kau bang kebekar. Apa gisin ang ito nagsuhin niyo eh, napakabali na. Buka ka. Nabi ko Abu Bakar. Buka yan siya, kalima-lima man do palot. Oh, 1, 2, 3, 4, 5 sa last. Nabuka yan dyan. Ewan mabuka yan dyan. Tigong Rasulullah, buka kam juga 2. Nabuka mano Abu Bakar. Nating nabuka kam juga 3. Nabuka ayam anak ni Abu Bakar. Tinamiya pasad. Tinay di pagpentingnya di. Kay kati. Amay ka piurawal. Hindi pa kanakad. Oy, saya buta mancakuan. Ayah buah pa kuwi na isa, 2, 3. Di nga terusan na lo. Tama na, pagkadula. Kagi ako mabugairan. Natin nasawa ingan na Bubakar, napagilay no Rasulullah, kamu 7 mga sahabat. Nasiyaw anu Abu Bakar, naguwa kay makatapak sa Abu Bakar. Oy. Ya Rasulullah, hay Abu Bakar, inukanan. Tinadu ya Rasulullah, kikipda na miyak kalalaan ipay. Oy. Akana ba ina, kaya kana pagka kuyong-kuyong bes. Nakana ba ino pagka kuyong ka ba ay di kuyong-kuyong ang kananamiyatay.
Kaya bisa kap kekuyungnya na kagigiyong ko to kap di dalam unipay na giro niya na di dalaman manunipay na sigrip kagiro sayaw. Oay. Ana tingul na biya ko sa bentol na bentol nga. Gini miyang gulaw na. Na miya ko bentol na kinuha Abu Bakar. Na ayan nino na kay katupaka na gua ki betok sunipay na. Betok sunipay. Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ya katiru Allah ta'ala sunipay. Ano kan bentulan na gua ki pelalis sunipay na. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Namay gilod ng Abu Bakar ako niyan. Lima niyan. Tigo na binong ni di pakatana. Aduh ya Rasulullah. Sibut. Di peseda. Dia betuntun niya ng sahadatain. Ana tingnan niya mendula. Oay. Isi nga. Agi ako ya makna niya nabi bawa Abu Bakar subentul. Nagwa kay pakatiru Allah sunipay. Nakatiru sunipay. Ya Abu Bakar, lima darabtani wa laysa li dhanbun wala khata. Abu Bakar, anda katong dapat ti pakatanan ng masalim. Baad na kaswakan raka. Baad na kasalaan na karakay no ngay ni piranaga. At tingin natin, ayasala ka na maguriari kami na ayawaran ng mga Muslim na sasati Manilawas. Na isabu ba kang ginam na pala may katilugdam. Lagi ang kaya kibdigaw na lagi dus kami kikibda na ka. Natigyan na hayso amarani Rabbi an utawikahu ila kiyamis sa'a. Kaya Abu Bakar na daman nakasalaan na kansaya. Kainisugura kan wallahu ta'ala giyang kaya mama. Nakibdanakan sa aya panduan wallah. Na aya kapagawa iya kanu na amay kabangkitan sa dunia. Gina ni ordirakan wallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Tingnan Abu Bakar. Makhataya wa tulam si salayan. Tinatalo kasalaan niya. Agyang kaya tigunipay ang kaya talo kasalaan. Nasa din sa makasubok siya. Napipikiran niya na nanayaw na kanakukuban niya. Tala pagalitan mo talo ayo din. Alitan mo ayo. Gugo ni kakataw ko din na berkanu kesugat. Yang ini ya sugat. Din na ba siya kesugat? Subu-sumiya sin taro. Ha? Talo tigu nabi, tigu nipay. Apia katanar kamid nuwalla aya pamilya niyo ku umat Muhammad naging etalo. Giti ni mga pamilya niyo nasanjap kuman niyo na pagkaulutan niyo. Oy. Tigo Abu Bakar ang taon nang kalanatalo. Natigin na pagumpangan na order kami wallah. Asan jatawa mapadisaya. Nananayo nami kukubanian. Natari ko sala. Sadin sa tao amiyatay. Ada ababaya iyan ko sambayang. Nananayo nami kukubanian. Oy. Ariyo. Okay, namanutan na rumah niya kalaroon. Kanino ka oto siki kamben. Ang mga morichiran siya niya tulwak fil Islami. Nagisan ako piyaginto sa madrasa na. Nailay niyo man. Adnam yan ko na fatwa. Ayam ya, kenapa ku matag miyan kami abati akan? Ano pa nakita ba ganun? Asan jatawa mata dipsimbayang, na dipsimbayangan. Na diperigu. Na dikepanan. Ipilibad. Patwa to, okay, nas ayaw ni pumakin na suragakan. Na di ko rumaayon. Di ko rumakayon. O pa man, nasulutan ako, naipilibad ako niyo. Ngano mapulang mga watakan. Oy. Mata no di kada kata bisa gira. Oy. Ini sen, yung isa bedung siya ma. Tingnan din siya ba yan? Miya, murka nga ki. Baka may ready siya ba yan? So Nabi sallallahu alaihi wasallam na anay sulod sa masjid. Tumitindig sa Nabi. O Ubay no Abu Bakar. Abu Ali. Isulod yung miyatay sa masjid. Tingnan mga sabay, ya Rasulullah, na di nagisulod sa masjid. Tinangay no. Tingnan Yahudiyanan.
Sulit niun. Ya Rasulullah Yahudi. Sulit niun lagi. Ya Rasulullah ipataku Allah ka Yahudi. Siya mura jiran Nabi. Tingin api ya Yahudi. Alaysat nafsan. Api ya Yahudi. Banyan di kailangan judul. Banyan di kailangan judul. Nah siyang bayang Nabi na Yahudi. Na ba Yahudi siapa? Adi pusa sa Ramadan. Na di penindia kata. Na di penimenay kadi. Na mapya penikabatya sa Quran. Na Yahudi ngoni siya. Di sembayang na di ngagailan sa macita. Orang kadang kita tidak. Ari. Gina no. Nah. Kagi din ko ayam ano niyan na maano ini na ayat tingin na pagam na kasuya kini na dipsibe. O pa makapakasakita tapi ay sakita tanori. Ayat ya tanong ya sakita nga mga bangsa ko sa bulangon na. Ikan win na beling ako na. Borano pagigod. Ay nabi alayhi salatu wasalam na tingin na anna kulla mahalla yakulu fiha tarikus salah yanzila alayha kulla yawmin sab'una la'na. So ati ko nabi suwala ya anna mababaling mo na sa katawa dipsimbayang na umano gawi na ay makata na sangkutawalay na 70 amurka. Sa katawa ko na mababaling mo na dipsimbayang na 70 amurka. Eh kita ko madul. Eh kita ko matalo. Eh kita ko mapat. Eh kita ko pedikoben. Arin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ang mabuhi ginawa ng mga mistake o mga loks. Adi mo tayo sa news siya gitu. Ahmad, tiyag ba nga na, iba ka ba ganda? Siya nga. Napkadis ka rin chote, no, siya gini mga, di papsimay na ko niya, nadi siya gado. Patang kadis ka rin chote. Siya nga, matay ka. Panalawirun mabuhulo, wata. Miya ka simay na dinimanday. Ama biya simay nga, sana ko kulo lagi, betul na yan. Sana ko urong mundo. Matang wala, benda kaya teksi malakal mo, talibiriro na rin. So, Allah. Ano pa man, ando man na kapakapagagamang wata ka, di ka di manunugo na di ka mapadi. At amurunan na sa bilbirri, watansaw na ampusakum wa antum tatluna al-kitab. Ifsugo ka sumapian na di ka mapadi. La ilaha illallah. Tama na kaya tingin sa panganing kurkan. Nagnagkiniwang kaya kandaramata. Nabiya ka din kaya kalakabibriding sa walay. Kailangan nabastay siya para kau ito di ko pwede. Ari kakasanggupan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuwata nurunan na. Yakin sana sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na pembetian yan. Sa suratul Falaq. Dengan penaribu bulan ni. Tiruan niyo buba. Duduk ko, naukapuna ko sa nunungan. Tama ka relax. Dia kaya di tanu di kapag usay sa giyong sambayang Miya kay sana sunabi na pembetian niya sa suratul Falaq. Agi nga na Falaq na isa akin iturunanan naging kutuwa kaya sugat to nabiya katao. Ya sugat to nabiya katao. Kaya nga tao ano Yahudi manguda. Na ikidi niya ko piyag taw-taw. Namimbar sa piyag taw-taw. Ilan niyo ya. Di ba niyo matiro ba upang nga tao? Ito yung mataw rujege ya. Namimbar sa piyag taw-taw. Nawag matagol sa piyag taw-taw. Nawag niya pa nagwi sa mga ragum. Kaya nagwi niya sa ragum. Nagyo ka pa nagwi niya sa ragum. Nasa pagkukita no Nabi. Paridi. Naroon yan inilabang. Siguro na ayabab kailangan ng Nabi. Alayhi salatu wassalam. Na inilabang yan nun. Inilabang yan nun. Nagyo kumukit yung Nabi. Kagabi na miyaling na migayon. Liyotang sa Nabi katao na yung panimaran mo. Mata na gini. Igiraw ka na, maintain up kasugat na katao na mama. Igira dua yan na. Kati pagagaw na dua, babaya dua gupuan na diran di pagagaw. Papi mambu ibarat na may kayo dito babay na tigin na uli. Order na nga kayo kuwan. Rosmar. Ay man to na insyalan na sanja matapang. Nabuha kay kuti solo kasat. Nauni ang pamakatin ka sututusan yan.
Ko magip kuntis ko muri sa wala. Anada kakagya dita mamusibut na maranawaya. Ya. So muna sa wala na diunjung ino on di sugare. Tingin na gya medyo inalaga na expire na. Allahu Akbar. Upama na ro ka pala labi na kalilipatan na kaya nga kapitan na. Kau di bisiu gemirampai karo. La ilaha illallah. Nagwira nagipagagawa nakagiya siya kito na din pagkampa ka. Gusto niya ko tabo ito na. Baik. Ato na bun baik. Pakalakihan baik. At ako ano di. Sa kabiti ko tabo ito. Anya ka di muka ka. Tino makalatihan niya gini. Tingin mabayang kaya bujokit na 5,000. Nabigyan niya na 5,000. Naguni ang gelbeka. Siya kito na pakalatihan niya. Tingin na medyo kayo ulitan na kundit. Na di niya nakatawan na buwan. Namiyaw luga pamikiran niyan saya. Kagigiti gelbeka kukuhan. Ay mana niyan na sir kaguluga pamikiran niya. Namiyaw kita muna sa Murisawan na ya Mialin. Rokmani Stidi. Natingin na matay ka. Nagusong sawa una. Mabububu yung jawa o. Bubu. Tiyaban ako. Natingin na tunay ka ba ya? Bapaang beto tingin na di pa kasi kita. Ngayon, nagyaya soya gitu. Nakanaba, diabetes na mimuli na sunjut tebu. Kayak gitu. Mana niya nakagidigan di pagagawin siya. Sir kami beto. Kaya kaya ka pangatang lawaran din nanan. Napiakat tanad nanan. Abas ta ataw ang binasangan niyan. Na inira waktu subuh. Nakmuti ang agyang kaya. Rabbana atihim du'afaini minal adab wal'anhum la'nan kabira. Kasajak binasar ka na rin kasoy. Nadigar ka ni Pengdo kami senditirakan. Kakacang ko paano. Kaginan. Ayan kong bati aso nabi. Ayan ko to ang pagpagitin nabi kami akapurtidis na diakakan. Napiyang pagpagitin nabi sallallahu alaihi wasallam. Na hospital na mga pamumulong pa nabulungan na kasunabi benaw na ano nabi na ayam ya suaya natuturugin sunabi na binisitaw Jibril ang Mikail binisita ira natuturugin sunabi na siniyan silang pagilay sa taginapan nakakanya ko makatindig sa Jibril na di sila ni Bitira ang Mikail na sisalin sila na manusia tigo Mikail pagari ko anto ni miyaso agyang gaya sa katawa mama tigin na piyang atawan. Yuti kaya to kay Rono na piyang atawan. Piyang atawan. Natiguya maanan niya na Mikaila anto ni pangatauron. Natigip manu Jibrila pamanalawi dito kandi mo pagkiniguna. Natigin na ini pangatauron na pimba na piyang taw-taw. Natigip manu Mikaila ano tatagwa nga na piyang taw-taw. Natigin na sigo pagkukitan niya ayam ana niya na paridi na inilebangon. Natigin na tigin mana anto ni kakedanan. Natigin na umatonto niya ng kaya ayat na paleno tugede. Yuti ni kinitoro ng gotoa. Qul a'udhu bi rabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idha waqab wa min syarri nafasati fil uqad. Ayam ana nafasati fil uqad. Nasukarat taan o pupengyo pasiiku mga tali. Yung kutuwa inipangi kito na. Nasuka po nawari ro na. Akapengyo po na nafasati fil ukad. Ayaw na ukad naging uta mga ikata. Ini koneksyon ko nabi. Na umano bati ano nabi? Qul a'udhu bi rabbil falaq. Na umani sa timanatali na mapakas. Min syarri ma khalaq na mapakas. Wa min syarri ghasikin idha waqab na mapakas. Tama sa langon miya pakas itatalisan ko ta mga ragu. Namiya ka na usunabi. Alayhi salatu wassalam. Agi ako maka na usunabi alayhi salatu wassalam. Naudi ko kalipat na sa Zubair na tiyaluan niya tigil na kanutang ako na iya. Nakiyalot namiya tong nunang ko tapiyag taw-taw. Namiya kay sana sunabi. Nakmati yan agi ko takul a'udhu bi rabbil falaq. Tigo Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Aya Rasulullah. Anto na bisimanang ka na falak. Di tano di pa ako koneksyon na ano.
Inunip ni ka jabuti wasiatang niya nga maaku kunik-kunik siyo na. Ato ni mana giyang kaya falak ya Rasulullah. Natigo nabi giyang kanana falak na sati mananan alandeng si iku naraka. Aaya kala ungarian na pelulubaan na miya kala na apapano. Amiya kagengge ni kalayog na katasnian ang kutua ngari ang kutua ato nabi ni na landeng na aya nada karot makatanan na miya to na lagi dusilo pinalawas ka. Oy. Nami akan dengar na pagulog nun. Tingin na inutan siya gulog. Tingin na giusto na diup cimbayang. Saka mambu. Usto na pure na di mata bugari. Tingin na di. Ano di siya? Ano di siya ron betul. Maka di siya ron dimibiti. Terong niran jo kaso ira. Kapag terong niran Allah. Allahu Akbar Allah. Nay, limuntan wala. Iman to na bubur nami satamu. Nadid na babaya yang kudiakat. Napapapasad na dederak nami kukubanian. Oh. Ay kada kalau emat ariyo. Now malupat ka to sige mo. Ay akan ba ta ka na 10,000. Sikat. Agi miya kana. Teksi ako ma. Tiga guru ande ta makatuna. Ariyo mga example buwanan. Mga example buwanan ba ni makukuy na berakan. Okay, na ayat tinudang tanong ko kabagay sa diyakat. Na benara ini paliugat na analibriro. Api ay sokay nga na 10,000. Api ay sokay nga na 20,000. Api ay sokay nga na 30,000. Na, litasi ay sokay nga na 30,000. Na 30,000, ini kita dikasih 30,000. Kamu harami mantu. Na. Pag ito nga nakasugas ng mga watara. Talo katawa college ka. Talo katawa secondary nga. Dua katawa elementary nga. So majok indir na ayang gusto o di kindirawatan na lagi bugat na gusto di college. Ka hati chulu. Mata kipagyo sa piligan. Oy, kau makailay ka sa college hati chulu na bendo to special child. Pao na miya katoto na hati chulu. Oy, abi hindi ka po karang sa eskwela di kaya tsowaran. Kaya katatas kay tsompa. Kapag isugo ba? Ay ba taga so din na gusto niya na gusto ka dit. Ha? Namas kritikal na panjuwata. Mata na gini. Nananapia gitong nakagi ko may itong na itupi ka uman subka kanyo ko gagawin do. Pero ay budgeti ko salungan. Ay giramada ka na kayo wata. Nagbagtunjuan 1,000 sa ko salungan na di apa dunjuk kapi. Nabala ko ni gila wata ka, mga wata ka na panay panagabay magina. Ari. Adiran ke tenu besira miosu. Kinakakan tigin ako ni Jem gagite mo ba miosu. Tama sa din yan may lay so mga gedunga uga chatihan yan na bagino ka. Ay. Nami mo niya doon ibu gusto niyo. Na ito nga ko ko ay ano niya sa ulan. Nakagi ako mati mo na 37,000 na gusto nga. Na ayaso kayo nga na 30,000 na der kami paliugat yung diya kata. Okay. Ngayon no, nadipisit siya sugay ka. Gita ni tinudang tanong. Okay. Ay ginagawa na napkasa nakikirakuan na tao. Ayamanan niyan. Natanto niya nararastan nyo itong anay niya. Nigyan niya mga tao nakataya mo haram. Napalaya sila sugay na karumai. Nandiyan sila pendiya ka. Baka kataw yan to niya widya kanila na karumai. Nari, baka bala-bala. Apkabong mas mawida ka lutaw. Okay. 30,000, pira tingin ni sukay karuman niya. Kamada kal manigiraw ko na, pag-audit daw tungan niya. O si man tingin, pira sukay ka. Okay, na inungan tingin ni pag-uman si karuma nga. Okay. Mga pinataw ka nung nagkaruman niya. Mata ko na, hihira ko naman mula ad na tungan na itapog pag sa dirat na marsialo. Okay. Tangan siya, wala na kong siya, nga na sumang, magay ikaw di. Mata ko, tugod-tugod ako na ito, tembeling lagi. Okay, nagiti mga ibarati yan. Na, may nga suntungan na nga naposto niyan. Pagka nagkaduwi posto sa Marawi, ang naposto niyan sa, ano gini padiindan? Boundary. May ang nagkapala naposto niyan na iligan. Ang naposto niyan sa Cagayan. Nagungati. Pagdididan ko lang mga lulota ka. At tinimo-timo kami ang bata-bata na piyagunan. Na piyagunan nila na
mga pikato katituan na ng mga milyonaryo. Eh mana niyan na din na betah kegedema pendidikan. Di lo tu suldi. Engkai no. Na ayam anana timu-timuon syuting daerah. Oi, apa nara pupur ciuni ra aku na awida kan ang ada kegiusulin aku. Oi, apa ngilo mau jika rumah dia mah pendek ni suga. Kita mira pe cai liga. Na peka gegeka. Na bengkak kali lipat ya sotamo kena didna piaguna. Matalul ladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah. Ya kata nanu Allah. Suwati ku Allah su ipsidkan kaasalan. Beluy na kena pitu getus. Maberiak manati ku Allah pitu getus. Tekapenakan sa api so mga malaikat na diran kehitung. Allahu Akbar. Pagi niya maganda ko sumala mo. Maganda ko sumala. So mga lukas tanong na ino sila nagkakuha arawa ka. Nauna. Ino sila nagkakuha arawa ka. Riya utak na yan. Aso mga lukas tanong na lagi dikira no bibitin na naman giso kapanabang kapangunggupan. O, ina naman, tingin-tingin ka nung minsan na di rarantan sa walay niyo. Inurong siya gitu kisah ini. Nga nila tingin-tingin di. Pinakatutungan na yung meron. Ito na, ba niya piya masalupa di. Siya makapulay. Tingin na inakuyag-uyag siya maiyan na piyakan bulay ron niya ma. Ngayon, nagitis tayo ng mga lukas. Ano ba kilang malayar ka subagay? Kalagid o sa mga lukas tano na mapaprograman ko po siya ang gagawin ang upadiran. O, ato na yung resulta niyan, mimbara katsuingin. Biar ano na maapula sa diyo. Ito na sa mga salita nung kakasangupan. Anak kendal. Anak linig. Anak belanap. Ito na apa? Ito na yung mga ranari mga salita nung. Anak tumbo. Anak pait. Emang ito na yung tanuro na butitik mo. Tama catain na pagyaunian. Mata lagi. Ino nang pengada. Ino nang pengada. Na ayak yada iya namila yu Allah asum yadi gijara nau. Nami ada suga gawira na piyaka sanat ko Allah susulit. Yadi ni mo kailangan. So mga lukas tano na di mangin seda. Na magawa nga dia nga na napili dua kana makadato. Na pangingin seda na. Oh. Pangingin seda. Ama ka na nadato ka amaw amakan. Na sumun saranaw maka lumawd. Akasibengan sa subo. Namasumi sa subo na lumawd. Na mangin seda. Na andin ni kang bubuyan. Ama ka masakit lidakuan. Namiyan na lo. Hey! Kuha kang isa silupin. Kuha kang isa silupin. Balingin na kayo ni. Minong sila ada arkiano, ngay no, nagina ni paparangin ng mga luks. Mamula sila jaubi. Nakataon nila jo idedubi na, nandi ni kayong manyan na tingin na eh. Tengad, udah gelebakan ino kan di kusaw binan. Oh, tingin na dagatagun eh. Ora ka, aliw na kasuro kuhan, sako na bagan kaki bebugang. Oy, na di ka magabadut na tingin na eh, silo inggat dun. Oy, nahira ka pa nabiya badut. Na ayaw mong umiya sa mga ubiran, nandun lagi doon yung paranan niyo, miya makalala. Na ayaw bang galayran, nandun lagi yung pamusuan. Ayaw aran yan na kalibaw. Andi ka luto yan na miya nga upak. Oy. Iman to, ang tunay bang galatan no? Guma. Matangwa na ka. Tindo na. Mababay ako maluluteng. Lagi yatar biyo ko sa tabili guni. Hindi ko di malulutin. Yan pikiran ka na, palulutin ako kumino ako sa udang, nasumiyong ako tingin ka, nakakuha ko raw na bagalan yan. Ito, oy, namiyan niyata nga yung mga makusoli, namiyan niyata ka na, ya Allah, inshallah na ubaputay, yung prigu. Si upa ko. Nagito niya pikiran na, mga makambala ka na, mana ka na di ka to, nga mikira tarwa ginawa ko, kau pa man, namalaw niya, subang labis. Nakagiyak kung makalabisaw lang, napteguto kong Joel, assalamualaikum. Tinaura, kailangan ko na. Tingin na si iba pa akuan. Tero nga di ako sa walay. Okay. Kasi kanyan, may ani karakan. Napteguto ko. Assalamualaikum. Doon siya si Kuan, Abi. Katawang ko, kautos yung motorian. Matang walang di sumiulid. Na tinapakasulungan, na sumiulid. Nari, tingin, ino kayo ni? May problema.
Hindi naman na di kaging gaganito. Okay nga ko to saraon. Katadyo bangal lang ay sa kasako. Ini bagayra ka. Kalingan na ka, naik, bagwari pa po. Kalibo wagi eh. Ito yun na lagi, inshallah. Miyadong nyo katagin ako ka, isa kasako na. Kaya sabihin, nagiti ko, niya ka lalaki alin yan. Amata na nakuwala, anak itong na tao. At tungo niyan, so sweeter yan na disutig niyan minyan. Rilaya ko nga, kadi nagkalubatan o ka. Anak kiro ka sana, tigilin mo ito minyan. Andi, malayan ka, tigil ka minyan, na wita sweeter. Na ayan niya, so ayan, alam mo kiyong tabi. Rilaya ko niya, kataw niya ito na sikat sa Pilipinas. Andi ni ka nagkubuan sa wato. Na iman to, andi buwan sa wato. Naku na. Iman to na niya din sa buwan sa wato. Buwan sa na wato. Ngayon no, nakalaman yung picture o ba kaya isa gagaw sa manusia. Ugay na ayamaan na niyan. Namialin sa bunta niyan. Kamalan ni gagaw sa tongan ita. Ugay na ayak ikapadi niyan kata namirampay mo sa matiro ta so kailangan ta. Nasa mga nung stano, din kirampay ubaylan matiro sa wida kaliran. Siya buti kairan. Ema to nakadagala na maranaw. Disebut tama jadi matiro. Ano arianan? Dagi ka sumiyong Amerika. Na mapial alhamdulillah. Ano kanan? Di kay pagkakan yung mga watakan mo. Mata na wala ko, di ka rin patakot ang niya jibutan. Mau miyaswe, nakagidi ka na kuhan. Di ka na bisidi ka. Miya ka